Sa mga mag-renew sa registration sa mga pibadong sakyanan nga nakarehistro sa Mandaue City, Lapu-Lapu ug Cebu City. Matod sa LTO, gikinahanglan na silang mo-agi o mopasar sa Private Motor Vehicle Inspection Center nga usa sa mga requirements nini. Ang report ni Nico Serino. Pangunayan sa taga-LTO, Mandaue City officials ug private stakeholders ang pag-inugurar sa Private Motor Vehicle Inspection Center o PMVIC. May tulo na ka PMVICs nga nag-operate sa probinsya, duha sa Mandaue City ug usa sa Mandaue City. Sa maong mga inspection centers himuon ang komprehensibo nga check-up sa mga sakyanan. Sa launching kaganiha, gipakita ang pamaagi sa pagsusi gikan sa visual inspection sa tanang parte sa sakyanan, lakip na gikusgon sa busina. Ngadto sa alignment test, suspension test, brake test, speedometer ug uban pa. Bisan undercarriage o ilawom nga parte sa sakyanan, susihon usab ingon man headlights kung sakto ra ba ang gihayagon. Ang importante lang is ang emission gyapon ipasar ang brake test. So before mo ani sila dapat i-condition ng ilang sakyanan diri. Kung di makapasar kung unsa toy nabagsakan nila, mo to i-test balik. So pero bayad gyapon half the price na. Katong mga bag-o lang disgrasya diha sa sa Trans Central nga because of kanang ba nga mga mechanical problems nga malikayan unta og niagi pa undergo pag inspection. So definitely this will save the environment and save lives. 1,800 pesos ang bayad sa inspection sa four-wheel vehicle ug 600 pesos sa motorsiklo. Matud sa LTO, bintaha gyud kun masiguro nga roadworthy ang mga sakyanan. Gumikan ining pagka-establishar na sa Private Motor Vehicle Inspection Center dinhi sa Mandaue City sugod karong adlaw matud sa LTO. Sa tanan nga mga sakyanan nga narehistro sa Mandaue, Cebu City ug Lapu-Lapu City, gikinahanglan na unya ang pag-agi sa ilang mga sakyanan dinhi sa PMVIC aron matino gyud ang roadworthiness niini sa dili pa sila makaparenew sa ilang rehistro. O magpa-renew ka sa imong registration, private ka nga sakyanan, musod ka sa Private Motor Vehicle Inspection. Og nakapa-emission na ka, kinahanglan pa magyapon ka inspeksyon nun. Sa LTO. So adto kag LTO nga manual inspection. Unya ang manual inspection sa LTO karon gi-prioritize naman sa commercial ug sa trucks. Sa kinatibukan, 13 ka PMVIC ang gitinguha nga ma-establishar sa tibok Central Visayas aron makaakomodar sa demand sa tanang rehistrado nga sakyanan. Ang kana kong panglantaw na to, nga kani gibuhat ni para i-require mo or ang mga tag-iya og sakyanan para i-require. Pero imong tan-awon ang mga pasilidad nila diri, ang mga test nga ilang gipagawas diri, sobra pa sa mga test nga mabuhat sa kasa. Peace of mind man imong gisudlan dinhi. Kahibaw ka nga ang imong sakyanan nga gisakyan nimo sa imong pamilya, why problema? Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.